Jud man pod day ni maginusarata, kay wala man tay masampit kung naay problema. Usahay makaingon ko unsa man akong kapalaran, Lord sa imo hara jud naku etugyan ang tanan. Daghan babaye niagi sa akong kinabuhi, pero wala nila tanan ang akong swerte. Unsa man jud kaha ang akong dangatan, maginusara na lang bahantud sa kahangturan. Tagay kog rason nga ikaw akong piliyon, kay pila na kahigayon ako di malampuson. Sa gugma kong walay sama, tanan gabuhat ko na, pero silang tanan nangahanaw na. Ikapoy nakuha ning kinabuhiya, kay sige